Kaniadto kita mga Pinoy kutob lang sa paghangad sa kawanangan og daw damgo lang kung makalupad paingon sa kawanangan. Apan karon lang daw nahayag-hayag na og nahatagan ng katumanan nga may usa ka Pinoy puhon nga makataak sa kawanangan. Ato siyang ubanan sa iyang pangandoy uban ni Luan Mirondina sa RTV Presents. Usa ka dream come true alang sa 24 anyos nga physics teacher and researcher nga makasalmot sa Samara University's 14th International Summer Space School sa nasod sa Russia. Gikan niadtong Agosto 20 hangtod 31 ning tuiga nakasalmot sa mga lectures, excursions ug paghimo og mission aron makapalupad og nano satellite si Wilfredo Pardorla Jr. Uban ang laing 37 ka mga partisipante gikan sa nagkalain-laing mga nasod. Matod ni Wilfredo Pardorla Jr. Dihang nakadungog siya nga adunay opening alang sa Summer Space School pinaagi sa distance education, wa siya magduha-duha pag-apply online. Gikan sa 200 ka mga aplikante alang sa duha ka semanang distance education, 38 na lang kanila ang ni-qualify aron mapada sa Russia. Ug si Pardorla lang ang nag-inusarang representante sa Southeast Asia. Kato, if it was yung tanaw ng mga credentials nila mga dagko na sud, say dean na sa university, ano yung kanang mga project head na sa university sa Manila pod at dila ko kapan sa university dila nakasulti. So but kuan pod mga dagko sila og kuan na mga ranks na diya ako may nakuha. Matud sa batan-ong magtutudlo, damgo na niya nga mamahimong astronaut o bakaha aerospace engineer. Apan tungod sa financial constraints, nikuha siya sa kursong Basic Secondary Education major in English. Nag-teacher ko for college and then English major akong gikuan but wala ang jud siya mahay jud kay kuan mo good nag kay edge if kabot mo communicate sa kay especially yung science, we need science communicators sad. Unsa na to pagpasabot sa mga bata ang lisod kay nga tan-aw nila nga lisod kay nga science concepts. Mahimo nila mong simple. Apan wa mapawong ang iyang kauhaw nga makat-on og manuki-duki kabahin sa physics and aerospace busa iya kining giporsigi. Kasamtangan karon siyang nagtudlo og physics and practical research sa mga senior high school students ug modern earth science ug practical science sa mga college students sa usa ka kolehiyo sa lungsod sa Minglanilla. Niadtong 2016, nakapalupad si Pardorla ug ang iya mga tinunan og high altitude balloon ngadto sa stratosphere pinaagi sa abag sa DOST. Sa milabay Mayo lang, nakapada na usab sila og mga mais ngadto sa kawanangan luwan sa usa ka capsule. Ning pagbalik karon ni Pardorla human sa iyang duha ka semanang pagtuon dito sa Russia, malaumon siyang mapaambit ang iyang kahibaw ug makaabag sa pagpalambo sa aerospace research sa nasod. As long as you have the passion man gud, mo sada nagsigisog inspire sa mga bata. Nalang you gay passion gud to do these things nga ganahan jud nimo. Di ka mag-expect na maabot ka dira. Just work and work para gid sa imong ganahan. And then it's not an easy path at first, but magsunod-sunod na siya. As long as nalay makakita na nimo. Matud ni Engineer Tristan Abando, Provincial Science and Technology Director DOST Cebu, nga mahinungdanon nga makapalupad ang atong nasod og kaugalingong micro ug nano satellite aron mas mapalambo pa ang natad sa connectivity ug weather monitoring. Abril 2016, napalupad sa mga Pinoy aerospace engineers ngadto sa kawanangan ang microsatellite nga Diwata 1 pinaagi sa abag sa nasod sa Japan. Ug nasundan kini sa laing microsatellite nga Maya 1 nga gilusad Hunyo 29 karong tuiga. It requires resources good para maka-create so that's what we are working right now for the push tag legislation for that para at least lagi tayo support good for funding support and other forms of support na itong makuha to create the space agency. Subay niini, gihingusgan usab sa DOST ang Young Innovators Program aron mas madasig ang mga tinunan sa pagpanuki-duki ilabi na sa natad sa aerospace. We want to build a pool of scientists, researchers, engineers so that more people would also be inclined to science and technology. Kasamtangan karong nag-ungong ang balaod mon aron sa pagpabarog sa nasod ug kaugalingong Philippine Space Agency.
Sa pagkakaroon, medyo taas-taas pa ang latason aron kita makabaton og atong kaugalingong space agency. Apan pinaagi niining maong kalambuan, malaumon ng Department of Science and Technology nga hayan mas mapadali ang pagpalabang ning naasoy balaod nun. Ako si Luan Merondina, og kini ang akong short dokyo.